Welcome back our channel guys. For videos today guys, nanasad mi diri sa daplin sa karsada. Nagkuan na sad mi guys, nagbap. Mao ni akong mga kauban, nagpaandar na sila sa generator kay magbakbak na si Michael. Si Michael Roy nag-operate sa walker. Awa gahi kay na siya diha. Amo na siyang gug-on kay ilisan og kuan PWD ramp. Muna yung trabahoon sa amo ang BAP. Mangguba sa karsada niya ilisan og rampa. BAP naman. Muna akong mga kaubanan. Si Sunny. Si Michael na nagunit sa kuan. Walker. Si Alvin. Si kuan. Si Sir Tibo. Daghan mi guys. Daghan mi. Si Sunny nang nagpala. Kanang nagbarog nga nagitom si Sir Bintoy na. Kitaway si Sir Benedict. Shout out Sir Benedict ay kalagot ta. Joke ra na. Kanang na ang nagnindot kay posing si Kuana. Si Johnny. Na si Sir Tibo. Karon kay ni Uwan naman guys ba ang kaning mga binakbak. Amo ning ko dadon kay gamito nila sa abra sa ilang gitrabaho. Kay dako kay sila trabaho didto ang drainage nga ilang gitrabaho. Kay pang file daw na nila sa kuan manhole. Mo nang among ipangarga niya nitabang na lang itabang na lang ko kay naanay uwan aron madali ba. May na lang sad ba makatabang-tabag gabay. Tabang kog hakot ana. Nya gipaspasan man na kay ang uwan ni busdak naman sad. Si Alvin ning tabang si Alvin. Si Benedict nag-hold na kay nanay uwan. Ako ko'y kalo. Tilaw lang sa talisik. Si Warren nitabang sa si Warren og hakot. Warren Ingon siya, bugat ko na daw kayo. Bugat kay guys. Daghan kay na siya nindot unta na siya ikuan sa kuan. Pero magamit na nila kay sana riprap sa manhole. Ilang gamito na kay riprap. Si Alvin. Balik-balik. Shout out day sa ko ang videographer. Thank you kayo dayha sa imong pag-video namo. Thank you. Shout out sa mga kaubanan, sa akong mga solid supporter. Kumusta mong tanan diha, guys? Karon ana mi sa abra, amo na ning gihatod ang katong mga binakbak didto. Nya among simento wala pa man ni nakuha nagamit kay wa mi kamasa kay nag-uwan. Amo lang sa nandad og balik sa opisina. Tabang ko og diskarga kay aron sad maka tabang-tabang tagampay ba kay naa lagi uwan. Di mi mga basa og maayo. Mo ni dire abra ni siya dire. Na diha lang ilang itrabaho. Ginagpay tuhik ra gud. Aron ingnon ba nakatabang si Sunny ay kusog kay mupala si Sunny. Si Ayan. Abot sila Ayan og si Michael. Tabang sila. Di ba daghan kayo magamit pa jud nila. Karon mag-ilis mi kay aron maapil sa video si Inday Linda. Ako na sad ang kat si Koan si Sunny kay aron madali. Gamay na lang na si Day Linda kaming duha babae kauban nila. Aton yang tan-awon ang ilang gibuhat nga kuan guys. Gibuhat nila nga drainage.
Si Michael ni tabang ang among compressor oh. Si Dailinda, shout out. Dailens. Oh, sandi oh dagko kay bato nakuha didto ba oh. O na nga among gihatod dire. Amon dyan ang gihatod bisag nay uwan. Oh guys, nara ay namo nang manhole. Nga ilang binuhat oh. Daghan gid jud tubig dire oh. Di ba nya ang ilang human ani mga 3 ka buok. Napadyo pa jud mahuman dako kay sila trabaho na ikaduha ay. Di ba? Nindot na kay tanaw ng ilang drainage.